Good evening, nakasugod kita og sayo-sayo no. Salamat kay sa Ginoo. Ang ato ang programa karon na diri na to makita sa Numbers. Numbers chapter 12 verse 1 to 15. Kumasahon. Tingnan siya. Ang reklamo ni Miriam og ni Aaron. Sa didto sila sa Hazeroth, gisaway ni Miriam og ni Aaron si Moses. Tungod kay nangasawa siya og usa ka taga-Kus. Miingon sila, pinaagi lang ba kang Moses makigsulti ang Ginoo? Dili ba nakigsulti man usab siya pinaagi kanato? Apan nadunggan kini sa Ginoo. Si Moses mapainobsanon kaayo labaw kay sa tanang tao sa kalibutan. Musa nagsulti dayon ang Ginoo kang Moses, Aaron og Miriam. Pangadto kamong tulo sa tulda nga tagbuanan. Busa nang gawas sila og nangadto sa tulda. Unya mikunsad ang Ginoo pinaagi sa panganod nga daw haligi ug mitindog sa putahan sa tulda nga tagbuanan ug gitawag si Aaron ug si Miriam. Pagduol sa duha, miingon ang Ginoo, pamatian ninyo kini, kun may propeta ako diha kaninyo, makisulti ako kaniya pinaagi sa pananawon og damgo. Pananawon og damgo, kanang pananawon wa ka natulog ana. Take note. Og damgo, dili ingon ini kon makisulti ako sa akong alagad nga si Moses nga gisaligan ko sa akong katawhan. Makisulti ako kaniya nga mag-atubangay klaro og dili pinaagi sa mga sambingay. Daw sama lang nga nakita niya ako. Apan nganong wala gayud kamo mahadlok musulti og dautan batok sa akong alagad nga si Moses. Okay, ato ning isa-isahon no. Ato nahibalaan nga si Moses maoy gatugahan sa Ginoo sa katawhan niya nga magdala. Yung kini si Miriam o si Aaron, magsuon man ni silang tulog si Moses. So naay gireklamo si Miriam o si Aaron bahin sa kang Moses. So gipatawag sila sa Ginoo, gatubangay silang tulog. Si Moses si Aaron, si Miriam. Nasuko pa kayo ang Ginoo kanila o mibiya siya. So dahil mibiya na ang panganod ibabaw sa tulda, gitakbuyan dayon si Miriam og sakit sa panit. Sakit sa panit. O miputi pag-ayo ang iyang panit. Unsa kaning sakitan no nga niputi man iyang panit. Pagkakita ni Aaron ini, miingon siya kang Moses, Sir, ayaw kami pantusa tungod sa kabuang og sala nga among nahimo. So sa kabuang daw og sala nila ilang nahimo, dili daw pantuson. Ayaw itugot nga mahisama si Miriam sa usa ka patayng bata nga gihimugso diin ang katunga sa lawas na dugta na. Busa nagpakiluoy si Moses sa Ginoo, O Dios ko, nangaliw po ako kanimo nga ayuhon mo si Miriam, no? So si Moses nagampo sa Ginoo nga ayuhon man siya si Miriam. Mitubag ang Ginoo kang Moses, kun luwason siya sa iyang amahan sa dagway, dili ba tuson niya ang kaulaw sulod sa 7 ka adlaw? Busa pagawasa siya sa kampo sulod sa 7 ka adlaw, o pag kahuman mahimo na siyang mubalik. Busa gipagawa si Miriam sa kampo sulod sa 7 ka adlaw, ug ang mga tawo wala mo padayon sa ilang pagpanaw hangtod nga wala pa si Miriam mahibalik sa kampo. Human niadto mibiya sila sa Hazeroth ug nagkampo sa Paran. Sumaingon ani ba ang sitwasyon kay si Moses nangasawa siya og
lain dito sa Kamingawan. Kung kini ang igsuon si Miriam o si Aaron nang reklamo ba, so unsay giingon sa Ginoo sa ila ha? Niingon ang Dios, wala ba kamo mahadlok sa kang Moses? Murag ka nang gitaw si Moses ba ang gitahasan sa Ginoo sa pagpagawas sa mga Israelites kauban sa tong dili mga lain nga pundok, no? Nga man lang ambot pasabot ba nga aduna ba'y pagtahod ba, no? Adunay pagtahod ba sa pangulo, nangulo nila. So wala man nakita sa Ginoo nga ning tahod sila. So muna nga pagbiya sa Ginoo, nagpaibabaw dayon sa ang pangano sa tulda. So gitakbuyan din si Miriam og sakit sa panit anang puti. No? Unsa ka nang sakitan, no? So atong ma-realize nga kita gyud di ay kinanan adung ginagitay pagtahod sa mga nitahod ta sa Dios, no? Kanabitang mga kanang dili kita magkat-on nga wala ti pagtahod, kinala utahod gid kita sa nangulo kay kana siya. Suod ba si Moses ug ang Ginoo, pero si Moses mapailubon lang yun. Mapailubon si Moses sa iyang sitwasyon kay nangasawa man si Moses dito sa Kamingawan, dito sa wilderness niya dayon. Niingon ni si Miriam nga, di ba pod ka mo istorya ang Ginoo nato ana, no? So igsuon to igsuon. So naagid ay panahon ang imong igputol ug tinae maoray mo unay nimo. So take note, warning na siya. Dapat atong buhaton tinahuray sa usag-usa, submit sa usag-usa, ilabi na sa nangulo, no? Submit sa usag-usa kay dili ka mo submit na naadyoy consequence na may tabo nimo like Miriam, no? So payo lang kita tanan kinahanglan kita nga ano na tayo pagtahod sa mga nitahod ta sa Dios. Kay ang sa may gingon ang ibilin sa Ginoo ang kalinaw manaa ninyo pag tinahuray sa usag-usa para nga mailhan sa katawhan nga makanakan sa Dios lahi, no? Lahi, no? Dita Dios sa kagubot, Dios ta sa kalinaw. Muna ay pag unsa man pagtahod, kinahanglan man lang pod tahod. Wala pagtahod madili makita si Kristo sa imong kinabuhi. Ana lang. God bless.